إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. وقال سبحانه وتعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله وآخر كلامه في الدنيا دخل الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dan tanwa bientug suwallah urianian na tiarimatan wa mata na suwallah na wahidul ahad isaysa aysa walam yakun lahu syariku fi mulkihi ahada daabanian sakutwa daaban yan ingam peda seiku kadatu iyan ay sabu orianian nasyalawatan tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siarkanian surinaw nagususanang agusu mga pamilyan yan mga mbuotaan yan mga dayo yan nagusulang ulangwan amiyunod si iku panagumdaman yan. Oriano tu Nabi ati akan agyang kutua kater wallah sa Quran walillahil asma'ul husna fad'u biha. Bagian wallah sa mga pipya ay ngaranian. Bagian wallah sa mga pipya ay lanuyan. Bagian wallah sa mga pipya asifatian idudaitian sa ginawa niyan fad'u biha na pupunikan si iku wallah sawab ku mga pipya ngaranian mga uripun wallah subhanahu wa ta'ala isay man tu ang mabubaloy asangkot o di na mabubaloy aalang sa diitan o kipanggulalan ko titu ang mga suguan dakitan o Allah uditan o kapananggilay ko titu ang mga lalangan dakitan o Allah na sabab sa kakampat o katawitan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kakampat o sabutan o panarimatan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagusi iku mga galabukyan mga gipantagyan kay kailangan si iku muslim katawan yan wantawa sukad na niyan sabutan yan wantawa su Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa upaman yan kading kakasabutan wantawa ikadnan ka amipupantag ka na ayang kapan kasabutan iagamanian ayang kapan kasabutan mga suguyan ayang kapan kasabutan mga malaikat yan abubalin yan ang mga tantara yan mga sunderun yan ayang kapan kasabutan sukapya adarpa si isa alungan na mauri kung mga tao ang pumakasul wallah si iku surga ayang kapan kasabutan so kargan ama penggulawla si isa alungan na mauri
na ayamala na sukakulog manusia sa iku neraka patut nagudait amaknal tanu pia-pia agiyang kai kabubalayo Allah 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 andi sabab nakagimiyo na dun sukatir Allah subhanahu wa ta'ala Allah waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. So sirano tu amya maratea siku Allah subhanahu wa ta'ala na apa sa iran sukad na niran. Apa sa iran su Allah subhanahu wa ta'ala. Bulayo ka iran sukad na niran. Si isiran di panungganoy si ikukad na niran. Langulangwan akakarukabin tengiran na si iran di ipun na kuwallah. Kaya sabab asu Allah subhanahu wa ta'ala na piyakaliunian sumyamaratia si kumaributang abatan. Pihak kaawaian sumyamaratea si iku marata abatan. Inaunian sumyamaratea si iku kabibinasaan amasa. Malibutang amang bubutan. Na initugalin niyan siran si iku sindaw akawiyaguyag. Initugalin niyan siran si isaging kutua madaya matanos akapagintaw. Na aya kakitugalin tanos si kumadaya matanos mapi akapagintaw na sabutan tanos sukad ng tanos. Sabutan tanos. O pamanyan kabakor kano din pagisian ay kadakal ay ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya titwa simbagyan na aya ingaran o Allah ay didait yan sa ginawa niyan. Ididait yan ko kabsaran yan, piperun yan ko kalaian, nagusi ko daradat yan, na 3,000. There are 3,000 beautiful names and titles of Allah subhanahu wa ta'ala. Bugian Allah sa mga pipya ay lano, mga pipya ay ngaran, at 3,000 kadaklian. Naging kaya 3,000 ngaran ng Allah subhanahu wa ta'ala na susanggi burun na ayabu amataurun na sumanga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala. Liusi ko mga malaikat na dilang katawan. Naging kanan ang mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala na pagsiran ko unayan o namro ko na iman. Budi itanu digatirwas amantu billahi wa malaikatihi. Piarati ako sukadnang ko, nagumisyempurna ako, at piarati ako pun sa mga malaikat yan. Na 10 agusyaw kaklase sa mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala. Naging kutwa 10 agusyaw kaklase ang mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasiran idipakang gira-girain si isagiyang kai at kawiyag-wiyag ko dunia. Agus sirang pan ipakatanuron ko kawiyag-wiyag si alungan na maway. Diyan ko ta mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala na adan ang mapapanto ang mga galabukiran. Adan ang misasanggay ang mga panaguntamaniran. Naging kanan ang ngaran wala at 3,000 mi aluitano na susanggi burun na exclusive for the angels of Allah subhanahu wa ta'ala. Tutak na aayabu ang mataurun na sa mga malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala. Na so ika2,000 ang ngaran wallah subhanahu wa ta'ala maana susanggi burukman na ayabu ang mataurun na sa mga anbiya alayhimus salatu wassalam. Diyan ka na mga nabi yang mialoy tanong na magatus agu 20 agu 4,000 kadakliran na ayak kadak-kadak lang kiran na di tanong katawan.
Ayabu katawan tanurun na su 25 amini daftar su ngaraniran ku Quran. Ugid na di tanurun katawan naging kutwa katur wallah sa isa Quran na ittabi'ul mursalin. Mialoy sa isa suratu Yasin. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Miali wallah sa suratu Yasin amya qauma as-sakata mama. Jingkutah sakata mama nagitu su Habib. Aayawar anun Habib na ra'yal ghanam. Sipur. Pananagi kursa kambing si isagin kutah puro aring bapalaw. Na miyaw maagim kaya talo kataw malaikat, talo kataw nabi. Miyaw maagim kaya talo kataw nabi. Agim ko talo kataw nabi na aya rotairan, udiin na sungwaniran na giing da intakya. Nadiran kataw naging ko tadarpa, na miyaw mayran so Habib si isagim ko to puro apalaw. Na iniisiran nun ino katawan ka, agim kaya darpa intakya, natiginaway karon ako po. Gim ka nadarpa sa kabubaanan. Natigan ko to at talo kataw nabi uno ti kaming kaon. Natiginan to na isungan yun. Natigin ibtibli kami uswaga ma Islam. Isang pa mi uswaga ma wallah. Pendawat kami. Natigo Habib asakan na kafir. Kena uba ko Muslim. Kena uba ko Muslim. Na orian yan na pitirgiban niran su Habib. Piyamuyatan niran su Habib. Taman sa kanya ka mo ito na miya katarima ko agamatan o agama Islam. Nasugya pa katarima yan ko agamatan o agama Islam na tumiyana sa isang kutadar pa. Ayak yan wallah sa isa Quran. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Qala ya qawmi ittabi'ul mursalin. Miya kataling umaatig wallah susakat na mama. Askan yan su Habib. Apa na nagikur sa kambing. Apung siyang kuta pura palaw na sumiyong si isang kuta darpa aintakya. Piterian kumadaklataw, piya kalangkap yang kiran. Sutiktan no i'lan, announcement. Ittabi'ul mursalin. Kay mga pagtaw na unutin niyo aging kay mga rasul, mga sugu wallah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Unutin niyo sa mga tao ading galabak ko agama. Ada abayrar kanu ungaya akakwairan ko sukatan niyo. Nagukna ba sirang panpupeng ni sa makaniran apu undar kanu. Nagukna pa ba sirang pupeng ni sa sukay amaka pu undar kanu. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Diyan kaya mga nabi apa kataling nada abayran pagakanan ko kada tuyo. Kana ba kaniran sembi ko kada tuyo. Kana uberar kanu pagagawa sa tamukyo. Ayabu ain dulu nirar kanu na makapagagama kanu sa makapusyunot kanu kung mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala kana uberang kailangan susukay nagukna uberang kailangan su panalamat nagukna uberang kailangan so kagya ka mauto nakapakakanakiran kadiran gustuan na ginawera naging puta mga nabi ami aloy na isangaran yan na susadiq. Ikadua na sumasduk, ikatlo na susalul. Naginan na pedangan ko mga nabi ang magatos ang 24 gibo. Ami aloytan. Naginan ni ikadua matao si ikungaran wallah asang gibo. Samoto na sang gibo ko mga malaikat, na sang gibo si iku mga nabi miya 2 gibo. Nasurut telurun gatos na si imatatago ko kitab umusa abid ko sa Taurat, Old Testament. Na ayaw mo matauron na sumusa alayhi salatu wassalam gusto pagtaw niyan agya panutulan niyan. Naso telurong gatos nasipman matatagusi ko Zabur agitab o Daud alayhi salatu wassalam. Na ayaw mo matauron na sukyapang dauan ng Daud alayhi salatu wassalam. Gusto Daud alayhi salam. Naso telurong gatos nasipman matatago kitab Isa Injil. Ayaman na niyan na ibu matauron na Isa alayhi salam gusto mga followers yan abituan sa Hawariyun akagyak mo to nami pasyunot si iko
nda wan Isa agitu sukatir Allah si Isa Quran kaya tawagan yan si ko kagya kamautuna pamilya Hawariyun. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah. Buanya tigwallah atirun nabiyullah Isa. Siku pamilya Hawariyun man ansari ila Allah. Subhanallah. Antuni kialain wallah sa surat As-Saffa. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansar Allah. كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة سبحان الله سبحان الله. Pitur Allah si isa Quran. Hais kanwa miya marate. Baluyan niyo aginawa niyo at tinabanga agama. Kenao ba kanu pupala sa makapantag ko agama? Kenao ba kanu pendenda pawa sa makapantag ko agama? Kenao ba kanu surang-surang sa makapantag ko agama? Gumagugupa kanu sa kapakadiyamang wagamatan wagama Islam. Subhanallah. Kunu ansar Allah. Baluyan niyo aginawa niyo ingam peda tinabanga ugupa wagama wallah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin. Sa lagi datig wallahu qadru nabiyullah Isa siku pamilya Hawariyun. Man ansari ila Allah. Siku mas atas kilan yang kiran antawar kanui kebalui ababidakan tinabangakan siku agama wallah. Qala al-hawariyun nahnu ansarullah. Sumimbag su hawariyun, pamilya hawariyun, as kami babidka tinabanga ka sa kapenggalabagang ka siku agama wallah. Anda matatago agi yang kaiadarpa hawariyun. Isa ipanalamatkan siku wallah. Nasi ko kinisampakan sa Palestine. Aya kadang lamin at 32. Bituan sa umratur. Miya gumra kami daan sa Madina, kung miya kapat gawin, na miya kan gawin sa Makkah, nagu kami butaros sa Jordan, na miya da kami masabas, na sumiyong kami sa kagya kamauto na Palestine, na miyo na kami sa isagyang kutatigtan na Bahrul Mayt, Dead Sea. Agito sa sigun wallah sa iku Nabiyullah Lut alaihi salam. Nakagi makapong kami sa giyang uta didsi. Aragat at digtan wa matay. Agiyang uta ragat na diga kigil. Kakagiya 80% na timus. Na 20% na diyon kagiya kamot na timus. Amisi sa kaba Jordan. Nakagi makapong kami roon. Nasumiyong kami sa isa Galilisi. Dia mutagalilisi na giyuto sub inged udi na darpa o pamilya Hawariyun. Nakagim ako makamiron na piyakada kamiran sa aging kutamay to abarko. Na ipinurur kami aging kuto agaydami si Abdul Rashid. Pugusay niyan lakan sa kagya kamoto na English, nakagigiyang kuta mga grupo kan na mga profesional, na mga doktoron, na mga bugadoron, at na mga engineeron, na palep si Butch English. Suat tingin su Isa alaihi salatu wassalam nakagimakaw masagin kay adarpa. Nasimon niya sa pamilya Hawariyun na ayagalabugiran na mga fishermen, mga paningisda, na ayapad sa piyaka mamsa, aping gulaw-law Isa, na sumiyong kiran sa dapag da sa awang, dapag da sa lansa, dapag da sa kanyang kamauto na katig, kalumyalag, nasiyungan yung siransi ko kagya kamauto na mga katigiran, udi na mga awangiran, na umani-umani yung kiran na salamunian, na malalang agiran si Isa alayhi salatu wasalam asip, pagukit ko kagya kamauto na liyawa waragat, na diulo niyan siran na miya kagengge na kaya pakatari mairan sabab sa giyang kutam yailairan, apan si ko mu'jiza, pan si ko kagya kamauto na amazement,
udi na pen si iku miracles ay ni bagay wallah si iku isa gyud ta kapagpakala lagi si iku ragad. Na piyaka pagda kami sa ragat lagi ito ipunod kami ragat akagya ka mauto na di pepasyon na bila isa padalag niya napsungan na sa mga awang o mga hawariyun adiulo niya sila ko Islam. Sa mauto na pa man yung atutalatan ulang o kialiyatan sa 3,000 ang ngaran wallah na 1,000 kataon ng mga malaikat na 1,000 kataon ng mga ambiya, mga nabi na tulugan to sa matatagon kung kita bumusa at Taurat natulugan to sa matatagon kung kitabu Dauda Zabur natulugan to sa matatagon kung kitabu Isa Injil na yakadakalian na 2,000 ko siyaw gatos 2,000 ko siyaw gatos na sumagatosun na sisi ko Quran na satimanon na bituan sa unknown di katawan na ayagya pakasagi daw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ubatian ka sa suratul Baqarah na kisagadan ka uwi na di kagapantu andun ro. Ubatian ka sa suratul Taha na kisagadan ka uwi na di kagapantu andun ro. Suratul Maryam udi na sa mga pedasura sa Quran. Naging ko ta siyaw puno nagusyaw. Abiyat ya tanong ko ta walillahi asmaul husna fad'u biha. Bagian wallah kipantag wallah sa mga pingaran yan. Mga ilano yan. Abitun sa kagya kamauto na siyaw pulagu siyaw na panganikan no si ikwallah sang gulalan ko mga pipi ang aranan sifat yan. Sa kanoy man to ang mga bangsa ko pumakinig si isa live. Pumakinig sagyan kaya mga osyentano sa pantag sagyan kaya ngaran wallah. O manayo pag-isi ikos ka no. Eno katawan niyo agyan ka na siyaw pulagu siyaw ang ngaran wallah. May mumuray siyo agyan na siyo pula siyo ngaran wallah. Nagkapakayas bagyan na din yung katawan. Kapakayas bagyan na din yung katawan. Na apya pa nakatawan niyo na din yung nakatawan ni maana niya. Subhanallah. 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 Mahasuti su Allah. Mahasuti su Allah. Miyasuti suti su Allah. Anda manay kapakapangintuhan ka piya-piya. Anda man ay kagasimba ang kakukadnan ka. Kapungunutan ka kung mga subuan yan. Kapananggilay ka sa mga lalangan yan. Apya sungaran yan na din kakatawan. Subhanallah. Magay tanong sa marayaga ibarat. Marayaga kagya kamauto na karina. Manibumbar ka sa gim kuto enged. Udi na miya kataling umakasang kutadarpa. Na oryan uga pa kataling umakasang kutadarpa na inisyon ka agim kuta sa kataw mamasang kuto enged. Hei sa kataw mama miya kataling mas isang kaadar pa ino katawan kau antawa datu si isagin kaya kagya kamauto na darpa katawan ka antay ngaran yan na oyas bagan ka na di ko katawan da man lang kurong na pala di kataon na tiya piring ka agin ko ta mama na tanglar ka na di ka sari kataon na sa kanika papantagan na datu sang kaingad sa kanika kagya kamauto na uluan si isang kaingad apya sa kan apya dia kung katawan na mismo di nga katawan so dia kung katawan na di ka panakatawan so kagya kamauto na ngaran na di ka panakatawan sa mga ulaw-ulaw ko si patakan. Walillahi mathalul a'la wa laysa kamislihi syai'un wa huwa as-sami'un 'alim. So Allah subhanahu wa ta'ala amapura gumala daay sinyan naguda ibarat yan. Dita no gisaginde nagudita no bipagibarat. Dita no kirupa. Nagudita no panipakagiroan damanaya. Kay bagi niyan sungaran niya na mga pipi ayalikum bijalalihi wa azamati. Ay dide itiyan ko kabubulin niya na Allah si ikaw kalau kabesaran yan. Nagusi ko kalau menangyan, nagusi ko kalau daradat yan. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala nadit na batan namamulang si ikaw mga ingaran yan. Nadita no panakatawan sa mga ingaran wallah na apya sa mga sifat yan nadita no katawan. Na anda maneri ikakkelima tano kapambagian na tano si surga wallah mismo sudun sukir ku surga sudun suka pembagay si ku surga sa kanya kamu tu nakapakatarusan yan kung mga tapakasud niya ku surga na ditanos kanyan katawan. Subhanallah. Napagana dun tanong piya-piya kasamuta tanong si ku ingaran ukadnan tanong ibarat yan no pa makapag-isyong kurkano
ino matao ka sumabut na isimbag ka na tiginaway na sabut ka ko na sumiyabut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay, ya kasabut ka. Sakagim ka na mipagubay ka, ito na ikataon kakasabut. At sumiyabut man. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salamat. Pataw ka pa sumabut. Antap na ikatalo. Saka, ito na ikatawin ka. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Salamat. Miyasu akapan. Sakay ka pa, ito na ikatawin ka. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Okay. Diyan ka na kaya sabutiyo. Ayabu ipag-isya karkanuron. Anto na yung ngaran. Agyan ka na kaya sabut ka sa kaya bati ang kasi ko yung ngaran wallah. Nakapa kaya matiro ka na diyan ka katawan. Da pembelang kurun. Bukat saya butakan nakasabut. Subhanallah. Kailangan nasabutan tanwa diyan ko tao kita ba tanong bukap sabut. Diyan ko tagya tiruan kasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nagina ni bituin sa kalimatut tayyibah. Katiru amapya. Kasabut akagya kamu tu nakatiru amapya. Nagipanang ko tayo sa apitero na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nagina ni bituin sa kalimatus syahadah. Kasabut akasaksi. Nagipanang ko tayo katalo apitero yan. La ilaha illallah wahdahu la syarika la. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nagina ni bituin sa kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid. Akalilid adi ipawalaan sa kagya kamuto na social media. Di ipawalaan sa internet. Di ipawalaan sa Facebook. Agyan ka na kalimatut tauhid. Adidin asaka tau buku magatus agu 20 agu patenggi buah nabi. Agu 13 agu 10 agu telu. Udina 3 agu 10 agu 5. Udina 3 agu 10 agu 6 arasul inunta na palayasan miya kasabut. Sagyan na kalimatut tauhid. Adiran katiru asa la ilaha illallah wahdahu la syarika la. Lahul mulk wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nagina ni bituin sa kalimatut tauhid katiru akapakai sa akwalla ko kapangintuhan. Nagin po ta ikapat. Apitero ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nagina ni bituin sa kalimatut tamjid. Apudi-pudi mga bantugan wallah subhanahu wa ta'ala. Mga oripin wallah. Na unaan tanurunan ko ta kalimatut tayyibah. Diyan ko ta katiruan ka ko la ilaha illallah. La ilaha. Napagampagan na diniglir ka na deden at Tuhan. Deden at kadnan. Deden at pengenian. Deden at kebubayaan. Deden at serigan. Deden at penungganuyan. Deden ay kelak. Deden at pegapasan. Deden at makambubaya-baya. Deden at makapapaar. Illallah arwarsiiku Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay na piyagada ka sulangwan taman. Palangwan taman. Sa piyagata na akaadidin. Si iku dunia. Abuad na patuta kebubayaan. Buad na patuta ikelak. Buad na patuta sirigan. Buad na patuta pengenian. Buad na patuta kagya kamauto na pegapasan. Buad na patut at tinabanga. Buad na patut akagya kamauto na ikelak. Illallah arwarsiiku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day. Yang kaya piteruakan sisir ketanuan tawa akada. Na ay sembagian na darah ketanu. Ino tu. Na ketaon na ketanu sa mga tao amas sasarigan yan, sukaruman yan, adiswallah. Ketaon na ketanu mga tao amas kebubian yan, supakagya kamauto na pamilya yan, adiswallah. Ketaon na ketanu mga tao amas pugunutan yan, sumanusia, adiswallah.
Ketun ketanu mga tao mas ibkel kian so salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi arbaban yuhibbunahu ka hubbillah. Adna tigu Allah mga manusia. Akinuan yan akatuhanan yan sunganin. Kinuan yan asasarigan yan susyay. Kinuan yan panarigan yan so salakaw si iku Allah pagkabubain yan sa sumra kung pagkabubain yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumata na sa Quran na pitar Allah, innal ladhina amanu ashaddu hubban lillah. So sirano to may maratiyan na tanto ang mala sububairan ku Allah, tanto ang mala su kalkiran ku Allah, tanto ang mala su sarigiran ku Allah, tanto ang mala su kagyakamuto na kapagpagapasyaran ku Allah. Abu saging kaya la ilaha illallah. Abituan tano sa kalimatut tayyiba atiro amapya. Namya papasal katano din sa kapangintuhan. Kaiman to nakapapantagan akalulumbukan tano aging kaya piti barangan at trials and tribulation. Piti barangan akagya kamauto na calamities. Kalulumbukan tano aging kaya piklas yan ang mga tiyuba. Piklas yan ang mga tepeng. Piklas yan akagya kamauto na mga ringgaw. O kapapagintaw tanwa imba talor katanu wallahu titu ka mapaparatya si ko Allah tawa kadin. Subhanallah. Subhanallah. Eman to nagataon na katano sumas kebubian yan so kagya kamauto na posto niyan, tindan yan, dagangan yan na di Allah. May umaswa kato na inis inibugag yan so simbak wala kasabab sang kutabubian si isang kutadagangan yan, tindan yan. Eman to nagkataon na katano mas kebubian yan so pamilya niyan, adi sukad na niyan. May umaswa kato na kagya kamauto na dan yan, din kaganatiyag yung kuta pamilya niyan, adi Allah, sakit penggulalan yan kung simbak wala. Miya kada-kadakal rakatan iman tuagim kutua tantua mibubulug sububayan kung nganin na piya kada pa yan dan sububaya ko Allah sa kapanggalabag ako mga subuan yan kapananggilay ko mga lalangan yan kapun sa giyong na say ay nibigir kita ng Allah ta'ala na tanto ay mala at tiba wallah sa kapkilayon wallah may pantag kumahabbatu lillah bubaya sa iku wallah na kamamatanan wallah at kabubayan tanong sa mga tamugtan wadis wallah kamamatanan wallah kebubayan tanah sukadatu tanwa di wallah kamamatanan wallah kebubayan tanah sukarumatan wa di wallah kamamatanan wallah kebubayan tanah suwatatan wa di wallah kasasaksian wallah kebubayan tanah sunganin aparahisan si dunia di wallah na andun derpa ageng kana di tanu terun alla ilaha illallah dibna kadna na kebubayan arwar ku wallah ay man tu nakagya ka mo tu napyagil lapisan kasukan nang subhanallah. Subhanallah.